Mga sunoy sa barangay Suba, Basbas, Lapu-Lapu City, misteryusong nangamatay. Pipila sa mga lumulupyo sa mong dapit, nagtuo nga gibalbal ang maong mga manok. Si Luan Mirondina sa report. Kini ang napo ka mga sunoy nga iyan ni Edina Bersero nga misteryosong nangamatay niadtong Sabado sa kadlawon. Gikahibong niya nganong pulos nangawadan oo ang mga manok nga namatay. Gani makita sa ilang tugkaran ang daghang nangalarag nga mga balhibo sa mga manok ug ubang mga o nga nangaputol. Nilingig lagi kay tanahon kay nang hayad in taon ang napo kabuo kay ang usa nga kang Randy na lain man. Wa man to sila kabatog ba mo tong nakaon ang nakabatog wala makaon. Ang uro jud wala gid ang lawas lapti. Igbabaligya unta nila kini sa tag 2,500 ang matag usa. Busa ingon na lang ni Ana ang iyang kahinugon nga dungang nangamatay ang ilang mga binuhing manok. Samtang laing mulupyo sa dapit, kinsa nagdumili pagbutyag sa iyangan, may pakita usab sa usa sa iyang mga manok nga napaakan. Ug kay lagi nahibong naman siya nganong mityabaw na ang iya mga buhing manok. Iya kining gisusi. Pagkuhan ako pag-ugta kay ng akong manok, nagsige niya magtiapaw, na nahurot ang balhibo, daghan na kay sama diri ba. Ani sa kuan, buko-buko, liog. Nya pagsunod ato, ning higda na ko ato. Dahil ning ugtak na pagbalik ang manok. Mo to ni balik ko. Aw dito ra na ako nakita ang iro. Iro na nag-giwisi niya ang manok. Ang tag-iya sa gitumbok nga iro nga si Lilang Sultan dili makatuo sa pasangil sa iyang mga silingan. Apan iyang giangkon nga siya mismo nakabantay nga medyo nausab ang linihukan sa iyang iro sa nakalabay mga adlaw. Naisog na siya ang mga motor, manggukod na siya, paako niya ang ligid sa motor niya. Og auto iyang kukuron og nay maghunong nga mag standby motor iyang paakon. Nya kanang murag kuan ra ba kanang murag nakuan siya naligsan. Busa gahapon sa buntag, nanawag sila sa taga City Pound o gipahipos ang ilang iro nga si Ramini. Gisusi sa RTV Balitang Bisdak ang kahimtang ni Ramini sa City Veterinary Office apan nasayra na lang namo nga namatay na kini. Matod ni Dr. Janice Tugonon, City Vet nga walay kamatuuran ang tuo-tuo nga matag buwan sa Agosto ug Setyembre mag-wild ang mga iro. Ang rabies manggod, ang rabies kuan mo na siya kanang irong buang muusab jud na ang imong behavior mo kuan jud siya mag-wild niya mo paak o bisag unsa na lang. Iya hinuong gipasabot nga tungod kay wa na nila mahiling ang ulo sa iro nga si Ramini kun may rabies ba kini tungod kay milapas na sa 6 ka oras una kini nadiskubrihang patay. Giobserbahan na lang una nila karon ang laing aspin nga napaakan ni Ramini samtang kauban niya kini sa tangkal. Mo na importante nga kana ang atong iro bakunahan jud nato against rabies. Mao man ato ang program sa government nga kanang mamakuna jud ta. Gidasig karon sa City Vet ang mga nanagiya og iro sa pagpahimo sa mga libreng serbisyo nga ipahigayon karong Setyembre 28 subay sa kasaulugan sa World Rabies Day diin adunay ipahigayon nga libreng bakuna o deworming sa mga iro. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.